kapila naman ka nagkatila ng ice cream, ma'am. Ako nakatila, So, ready naman sa akong pangutana? Go. Go! So, ako pangutana, ma'am, simple ra jud kay ni. Unsay pilion mo, dako or gamay? Dako. Dako, so ganahan jud siya dako no, daghan jud ganahan sa dako dai. So unsa man di ay naa sa dako, ma'am? Satisfied ka? Oh, satisfied ko no. Unsa nga klase nga satisfied, ma'am? Wala lang, satisfied na ko kay dako. Dako like unsa nga klase nga dako? Dako nga pangandoy. Dako din nga pangandoy. So grabe ka bright dai ni ma'am. No, so sa gamay dai, ma'am? Ay, di man ta settle for less. Ha? Okay. Oh, diba? So, okay, nga naman no. Thank you. Thank you. Unsa may pilion nimo, ma'am? Dako or gamay? Unsa na depende. Ikaw na'y bahala diha. Unsay mo itubag? Dako. Dako, so ganahan jud sila dako no. Bisag asa gid mga tanan dako jud lang gusto. So, nganong ganahan man ka sa dako, ma'am? Kuan para kanang kay kung gamay makuangan. Oh, so kung gamay ko no makuwangan, so si mama naminaw biya. Nganong makaingom kag kung sa gamay kuwangan niya sa dako kay Kung gamay, pag, for example, pagkaon, basi niya makuangan. Diba? Grabe, mindset lang yun, no? So, sa dako yun mo ganahan di ay? Dako, Jod. Di na mausap. Hindi lagi mausap? Dili na. Ay, sure. Lagi. Ganahan juga dako nga, karang dako, pagigugma. Pagigugma sa anak-anak. Pagigugma. Oo. Ma'am, mga kupangutanan ni mo, ma'am, unsay ma-feel sa unang sulod? Unsa? Unsay ma-feel sa unang sulod? First unsa man ang kasulod? Hindi mo. Sulod sa classroom. Sulod sa classroom. So, Mauwaw. mauwaw gid no. Kay tungod bago ang palibot. Palibot like room. Palibot like classroom. Classroom like sa mga friends, no? Yeah. Mga friends, okay. Kisay kusog manguot, lalaki or babae? Sakto. Sakto, laki. Lalaki jud kay Wala, sila nga dyan. sila ang Kasagaran ba yan sa mga manuli, sa mga mangut? Laki jud ba yan? ay no, kita gid no, siguro lalaki manulit jud ay. Sama sa iyong giingon na babae, pero may sakto. Tangina mo, walang ganun. Oh. I'm here in Mulubulo now, so I have a meet. Mualbual, Mulubulo naman, so yun ay ito. So Mualbual, I'm here to Mualbual din. I meet some girl, beautiful. So what is your name? Daniela. Daniela. How old are you? 21. From your The Netherlands. Netherlands? Yeah. Canada. Huh? No, Netherlands. So Netherlands. So, are you ready to answer my question? Totally ready. Yeah. Okay, so this is your question. Pick one answer. So, slap or kiss? For you? Yeah. Sorry, slap. I got a boyfriend. Okay. Slap. Okay. Unsay ma-feel sa unang sulod? Lami. Lami yun no. Unsa nga klase nga lami, ma'am? Pero sa sir, isulod ana din sapsupon lami. Ay, so ang iya rin pasabot dahil nga lami ko no. Kay ko no sa tuburan coffee nga milk tea, no? So, unang pagsupsup lang ko no, pertigil ko nung lami ay labi na tamis, no? So, kinsa may kusog mga utong, lalaki or babae? Ang babae. Ala! Ang babae ning ang tunig ang babae ko nung kusog mga ut. So, ano nakaingon mo ko mga kusog mga ut ang babae? Labi nagtingtog na. Ay, labi na ko nung tigtugnaw day no. So, kapila naman ka nakakuot, ma'am? Hindi na mahihap. Hindi na mahihap. Kinsa may imong gikuot? Ako ba na? Asa man dapit? Huwag kayo iiyak. Sayang diyan. Di totoo yan. Sayahan na yung tiyan ka mo ha. Malisyoso kay mo ha. Kusog di manguot si ma'am sa tiyan ko no siyang bana. Kaya labi na tintugnaw no. Kaya para painit ba. So ma'am, mauni ako pangutanan mo. Unsay piliun mo ma'am? Dako or gamay?
Bahala gamay basta paspas mo tila. Bahala ko ng gamay ko na mas ko na tila. Unsa nga klase nga tila, ma'am? Tila sa ice cream. Ay, sus! Nanasan mo, dirty mind din nasan mo. Tila din sa ice cream di ay. Kapila naman di ka nagka-tila ng ice cream, ma'am. Ako nakatila, Grabe ya. Ay, nako. Sa dako naman, di na kaganahan sa dako, ma'am. Kami ang dako pero maabot sa kuto-kuto. Paabot yun sa kuto-kuto. Unsa man na klase nga kuto-kuto, ma'am? Kulbaan man sa dana. Dapat ko ito istorya nga. Napacheck up na kay kanang dako kayo niya. Dok kanang akong bana dok, dako kayo kuan dok kanang sakit naabot sa kuto-kuto yung doktor nga. Nya unsaon man ani mo? Unsaon man ni putla na to ang kuan si mong bana. Ayo lang dok, isdogi lang akong kuto-kuto dok. Grabe ya. Ya, ay mo kalimot ha, follow sa iyang new page di ay nga sa di pangalan sa mga Pinay Australian vlog day no. Ay mo kalimot ha. Thank you kaninyo mga maorto no. Siguro, umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay, gumalaw.